Sa nainits ang kalsada, among playground, tagu-taguan, habulan, tayo sa adlaw. Dili kabalo English, pero una-una matyod. Kabalo mo tabang sa ginikanan, luto, hugas, o glaba. Karon bata, fluent sa English, mura o professor, pero di kabalo mo diskarte. Walay pasensya sa matag adlaw, permis salig sa mama. Disiplina, bawal na kaso dayon, bisag gamay lang bunal. Bata karon, layo na sa hangin ug yuta. Mobile games, social media ang permi ginadula. 90s kids, buntag hangtod gabi at dili magagad sa mama. Kabalo mo tabang sa balay, practical og ready sa kinabuhi. Kawayan ibunal sa sampot para madisiplina. Dili para manakit pero mga bata walay pagdumo.